Mayong hapon mga igsuon o mayong gabi agad nining atong maabtan nining atong programa sa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya sa gihapon inyong alagad si Brad Carlo Badinas, mag-uban-uban ta karon sa usa ka takna no sa atong tulumanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya sa gihapon mga igsuon, maghisgot gihapon ta og topic no bahin sa doktrina sa atong simbahan nga wala kayo masabti sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Unya sa di pa ta maghisgot mga igsuon ato usa ning blihan sa mubo nga pagampo no sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo na kas mga langit, magdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta moingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa imong mga sala. Mayong nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno alwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo managa kanimo, bulan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iyampo mo kamong makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, mayong hapon pag-usab ug mayong gabi agad nining atong maabtan nining atong programa sa atong Facebook Live, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Sige hapon, balikon ko inyong ubos nga lagad si Brad Carlo Badinas. Mopaambit kaninyo bahin sa doktrina sa atong simbahan nga Katoliko. Diin kanunay kining giatake o giyatak-yatakan sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Diin kung kitang mga Katoliko dili kita makatubag niini, mura kini siya og sakto no, mura kini siya tinuod niadtong mga wa masayod sa atong pagtulunan sa atong simbahan. Mga igsuon, gituyo ni nako nga gisayo nako ning atong programa. Sagaran alas 4 man gyud ni no, magsugod ang atong programa alas 4 sapon, pero gisayo ko ni nga gihimong alas 2 kay tungod kay duna sa kitay laing programa sa dito sa Pikas Estasyon. Kauban nato si Brad Sok Fernandez no sa programa sa DYRF Radio Persa sa radyo dito mga igsuon. Unya mo nang hinungdan nga gisayo ni nako og sugod mining atong programa karon alas 2 ta usa ni katakna ang atong programa, kay balikon ko kay tungod kay do naman kitay programa sa Pikas Estasyon sa DYRF Radio Puwersa. Kauban nato si Brad Sok Fernandez. Mga higala ang atong hisgutan karon bahin niining usa sa doktrina sa atong simbahan nga Katoliko, bahin ni Maria no o bahin ni Mama Mary. Kay nasayod kita mga igsuon nga unsa ka dako ang papel sa atong inahan. Matawag man ni siya natong inahan kay tungod kay igsuon man ta ni Kristo no, diha sa pagtuman sa kasuguan sa Amahan no. Kay ang Biblia nagtudlo man nga kadtong mga igsuon ni Kristo, ang pag-iisipon ni Kristo nga iyang igsuon kadtong nagtuman sa kabubuton sa iyang Amahan. Mo na nga kita mitawag ta ni Maria og mama, dili kay tungod kay gianak ta ni Maria, kundi nahimo tang igsuon ni Kristo diha sa pagtuman sa kabubuton sa Amahan. Kay lagi si Kristo nagtuman man siya sa kabubuton sa iyang Amahan, ug kita usab nagtuman man ta sa kabubuton sa Amahan, ug matud pa ni Kristo iya kanang mga igsuon kadtong nagtuman sa kabubuton sa iyang Amahan. Ato kanang mabasa mga igsuon sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 49 ngadto sa unahan no, nga nag-ingon dinhi si Kristo mga higala nga ang akong mga igsuon kadtong nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga tuwa sa langit. Mao na mga igsuon nga kitang mga Katoliko nga mutawag ta ni Maria og Mama Mary, dili kay tungod kay nahimo nato siyang inahan tungod siya mo'y nag-anak nato, dili na mao, kundi gitawag ta ni Maria Mama o Mama Mary tungod kay nahimo tang igsuon ni Kristo no, diha sa pagtuman
sa kabubuton sa iyang amahan nga tuwa sa langit. Mabasa na nato sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 49 ngadto sa 50. Busa kay nahimo man tang igsuon ni Kristo nya unsa may tawag nato sa iyang inahan? Tiya di ay. Ha? Nang di ay. Dili gyud. Mama gyud. Kay balikon ko tungod kay nahimo tang igsuon ni Kristo diha sa pagtuman sa kabubuton sa amahan. Karon mga igsuon, balik ta. Usa sa doktrina sa atong simbahan nga si Maria dako siya og papel sa atong kaluwasan. Dili kay tungod kay siya maoy miluwas nato, dili tungod kay siya moy nagpakamatay dito sa cross, kundi tungod kay nahimo man siyang taytayan nga dito ipaagi ang atong manluluwas. Kumingon kag himuog taytayan aw gamit kay na no kay taytayan gud sama ra gud na sa usa ka balay no nga dunay hagdanan o dunay taytayan, gitaura nagtaytayan kay aron agian sa mga tao no aron makaadto anang balaya. Unya kay gihimo man ang taytayan sa to pa ang taytayan importante ba no dako ba siya og importante ang taytayan? Tubag dako kayong importante ang mong taytayan. Kay gihimo man na siyang og taytayan, gihimo man siyang agianan aron kaagian sa mga tao. Ingon ana usab ang atong mahal na birhen mga higala. No, ang atong mahal na Birhen Maria, dako kayo siya og role, dako kayo siya og papel sa kaluwasan sa tanang mga tao. Kay balikon ko tungod kay gihimo siya og taytayan o gihimo siyang sudlanan. Ha? Kanang pag-ingon natong taytayan, gihimo siya og agian sa atong manluluwas nga mao ang atong Ginoong Hesukristo mga higala. Pero ang atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko, moingon sila nga si Maria kuno mao na kuno ang atong gihimong manluluwas o gihimo natong Dios tungod kay lagi balikon ko tungod kay ato namang kunong giila nga si Maria mo may muluwas nato. Ha? Tinuod ba na mga higala nga si Maria kuno mao na kunoy atong gihimong Dios tungod kay mao kunoy muluwas kanato? Ha? Balikon ko iplastar nato ang pagtuo sa Katoliko, si Maria dako siya og role sa kaluwasan sa tanang mga tao. No? Dako siya og natabang tungod kay gihimo lagi siyang agianan sa atong manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Kay didto man gipaagi, no? Didto man gipaagi si Maria, ay didto man gipaagi si Kristo nga mooy manluluwas, mooy atong Ginoo. Diin gipaagi didto sa taytayan nga mao si Maria mismo. Didto nagpakatao ang atong manluluwas didto ni Maria. Pero ang atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko ilang gilubag kining atong panudlo sa atong simbahan kay manlulubag man gyud ni sila no, manlulubag man gyud ni maghilig man gyud tuis ning mga tawhana. Ilang gituis, ilang gilubag ang atong doktrina kay matud pa kuno nila nga si Maria kuno mauna kuno ang atong manluluwas o giisip na kuno natong Dios. Tinuod ba na siya mga higala? Tubag dili gyud na tinuod kay nganuman kay walay doktrina ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga si Maria mauna ang atong manluluwas. Ha? Mauna ang mga higala nga mga protestante ayaw mo pagbutang-butang sa Katoliko kay wala magdoktrina ang Iglesia Katolika nga si Maria mao ang among manluluwas. Ha? Mao ang among manluluwas, wa mi magdoktrina na. Doon naman gyud mi mga gitawag og libro, no? Mga official nga panudlo sa among simbahan nga nasulat niining libro namo kining gitawag og catechism, no? Ang mga official nga panudlo sa Santa Iglesia Katolika, mga panudlo nga gituhuan sa tibuok Katolikos, tibuok kalibutan, nakasulat diri. Wala gyud kay mabasa diri sa maong catechism sa among panudlo sa simbahang Katoliko nga si Maria giisip namo nga manluluwas. Usa sa gituhuan namo mga higala bahin ni Maria, nakasulat diri sa maong catechism, no? Naa sa Catechism of the Catholic Church numero
490 o 491 nga si Maria Immaculate Conception. Usa ni sa among gituhuan mga higala nga naa diri sa among katikisim nga si Maria Immaculate Conception. Unsa ni Immaculate Conception? Nga si Maria gipanamkon nga walay mansa ug wala mabulingi sa sala mga higala. Mao nay among gituhuan kaming mga Katoliko, pero wala gyoy nakasulat diri sa among official nga panudlo sa among simbahan nga si Maria giisip namo nga manluluwas o giisip namong Dios. Wala gyud na mga higala. Naara na sa hunahuna og utok sa mga pastor mga igsuon nga giila na kuno namong manluluwas si Maria. Balikon ko, wala sa among official nga panudlo sa among simbahan nga ilho namo si Maria nga usa ka manluwas kay tungod kay Dios. Wala kana sa among panudlo nga nakasulat sa katikisim mga higala. Unya, doon na pa sa laing libro mga igsoon, basahon mga kining gitawag na og fundamentals of the Catholic dogma. Fundamentals of Catholic dogma mga igsoon. Kining among libro mga higala nga fundamentals of Catholic dogma, mao kini ang fondasyon. Patawag na mo usa ka dugukan nga mga pagtulunan nga diin ang mga Katoliko dapat gyud nga mo ubi o dapat gyud nga mo tuman o mo dugok ni ining maong basahon namo kining fundamentals of Catholic dogma. Mao ni siya fundamentals sa to pa sukaranan sa among pagpanudlo ug sa among pagtuo mga higala, kining fundamentals of Catholic dogma. No, mao ni ang dugukan nga pagtulunan sa simbahang Katoliko nga diin mga official ang uban na ni gihimong dogma, mingong kag dogma usa ka doktrina nga walay bisan kinsang Katoliko, bisan Santo Papa, bisag unsa pagkakangilngig nga santos o pinakabalaan sa tanang santos dili makausab ni ining doktrina nga gitawag na mo og dogma. Samot na kanang gitawag og de fide, no, usa ka doktrina nga dili gyud maluad. Mao na nga usa diri sa mong libro gituan mga higala, usa sa panudlo sa mong simbahan, wala gyud mi magtudlo nga si Maria among manluluwas, no. Wala gyud bisag hot doon pa nimo basa ang among katikisim, wala gyud kay ay sa among fundamentals ug sa among katikisim wala gyud kay mabasa mga higala nga si Maria giisip namo nga manluluwas og among Dios. Diri sa katikisim wala kay mabasa og sa among fundamentals of the Catholic dogma. Wa gyud kay mabasa ana mga higala. Muna kay wala man tay mabasa sa ato pa diin man din na gikan kana nga panudlo, gikan ra kana sa mga hunahuna sa mga pastor mga igsuon. Utok ra na sa mga pastor nga si Maria gihimo natong manluluwas. Balikon ko si Mama Mary mga igsuon, dako kaayog role, dako kayo siya og natabang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Kay balikon ko kay gihimo siyang taytayan, agianan didto gipaagi ang atong manluluwas nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kay kung walay birhen nga mooy agianan, asa maniagi ang atong Ginoong Hesukristo? Di man mahimo nga si Kristo gikas langit mo ambak lang, no? Gikas langit mo ambak lang sa yuta, di man na mahimo. Kinahanglan man gyud nga magpakatawo gyud ni siya sa usa ka babay. Kay ang tagna mga higala dili man gyud mapakyas. Unsa may tagna? Naabay nakasulat bahin niining bayhana nga gitawag og Birheng Maria? Naa. Usa kini katagna mga higala diin sa wa pamataw ang atong mahal na Birhen Maria, gitagna na kinidaan ni propeta Isaias, no? Gitagna na kini ni propeta Isaias nga dunay usa ka birhen mga higala nga ang kining birhena mao gyud ni ang inahan sa atong Ginoong Hesukristo mga higala. Niya itagna, no? Gitagna ang gyud ay nay si Mama Mary mga igsoon. Part na gyud ni siya sa tagna mga higala. Muna sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14 ato kining patalinghugan kung unsay nakasulat sa Biblia. Ingon nining atong mabasa mga higala. Isaias 7:14 nag-ingon, busa ang Ginoo mismo mohatag kaninyo usa ka ilhanan. Tan-awa ang usa ka birhen manamkon ug mohimugso og usa ka lalaking anak,
ug mutawag sa iyang ngalang Emmanuel. Sa ato pa di mga higala nga sawa pa mataw ang atong mahal na Birheng Maria, sawa pa mataw si Mama Mary, duna nagyuday tagna bahin kaniya. Duna nagyuday tagna bahin kaniya mga higala. Ug unsa maning tagna? Ug mao kining giingon ni propeta Isaias 7:14, nag-ingon busa ang Ginoo mismo muhatag kaninyog usa ka ilhanan. Tan-awa, usa ka birhen manamkon ug mohimugso ug usa ra gyud ha kalalaki nga anak ug mutawag sa iyang ngalan nga Emmanuel. Sa ato pa di mga higala nga kining tagnaa mga higala gitagna kini ni propeta Isaias nga mao gayud ang atong mahal na Birheng Maria. Ha? Mao ang atong mahal na Birhen Maria mga igsoon. Busa kung kining tagnaa, no? Kung dili ni matuman, dili ni tumanon, mapalpak ang tagna ni Isaias, mahug og bakakon si propeta Isaias. Unya, mamakak ba og namakak ba si Isaias sa iyang pagtagna niini? Ngang usa ka birhen manamkon ug moanak og usa ka batang lalaki? Paitaktak sa nipa. Kay daghang hulmigas, taktak dito. Busa mga higala na makak ba si Isaias sa iyang pagtagna bahin sa usa ka birhen nga manganak og usa ka anak nga lalaki? O kinsa maning usa ka anak nga lalaki nga diin paganganlan og Emmanuel? Wan ay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Mao na mga higala nga kinahanglan gyud nga kini si Hesukristo ianak gyud og usa ka birhen, ipakatawo gyud sa usa ka birhen, kay kung dili ni matawo og dili ni moagi sa birhen, mapalpak man ang tagna. Mapalpak ang tagna og si Isaias mahug og namakak. Og namakak ba si Isaias niya nang iyang tagna? Tubag wala. Busa kay wala mamakak si Isaias, therefore matuman gyud na ang tagna ni Isaias. Og natuman ba gyud na ang tagna ni Isaias? Natuman. Og na mabasa kini nato sa San Mateo kapitulo 1 bersikulo 23 mga higala. Og ang tagna ni Isaias natuman kini sa pag-abot sa Bag-ong Testamento, sa panahon na ni Ginoong Hesukristo, no? Pag-abot sa Bag-ong Testamento, panahon na gyud ni sa atong Ginoong Hesukristo, natuman ang maong tagna ni propeta Isaias. Unsay ginaingon dinhi? Mateo 1:22-23, natuman ang tagna ni Isaias. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. O tanawa ha? Aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong nga babay magsabak ug unya manganak og batang lalaki nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Klaro kay mga higala nga ang giingon di sa Ginoo, no, nga dunay usa ka birhen manganak og batang lalaki ug nganlan siyag Emmanuel, natuman gyud dihang natawo si Kristo mga higala. Mao na mga igsuon, ang pagkatao ni Ginoong Hesukristo sa to pa natuman og kinahanglan gyud nga si Kristo matawo og usa ka birhen. Kay balikon ko, kay kung dili matawo si Kristo sa usa ka birhen, namakak di si Isaias sa iyang tagna. Namakak o wa mamakak? Namakak. Mahug og namakak kung dili matawo ang atong Ginoong Hesukristo didto sa atong inahan nga si Birhen Maria. Og labi nang namakak ang atong Ginoong Dios, kay ang Ginoong Dios man mao nihatag ni ining tagnaa, no? Og gisulat ni propeta Isaias. Mao na nga dili mahimo nga si Kristo gikan sa langit mudiritso lang kanaog, muambak lang paingon diri sa ubos. Dili na mahimo. Og dili pud mahimo nga si Kristo ipakatao siya sa liking kawayan. Dili na mahimo. Og di pud mahimo nga si Kristo didto magpakatao sa laing babayi nga dili mao si Maria. Dili pud na mahimo. Kay balikon ko, kay mapalpak gyud ang tagna kung dili na mahitabo. Og mahog og bakakon ang atong Ginoong Dios anak mga higala. Mao na sa Galacia kapitulo 4 mga higala, bersikulo 4, unsay giingon dinhi? Ato kining basahon sa Galacia kapitulo 4
bersikulo 4 mga higala, no? Dunay gisgutan si Apostol Pablo niini. Atong basahon ha sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 4 mga higala. Unsay gihisgutan dinhi? Nag-ingon si Apostol Pablo, apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, gipanganak sa tawhanong inahan, og nagkinabuhi siya ilawom sa balaod. Klaro kay mga higala nga sa pag-abot na sa hustong panahon, unsa maning hustong panahon, nga gipadala sa Dios ang iyang anak, gipanganak sa tawhanong inahan. Nya kinsa man ni? Kinsa maning anak sa Dios nga ipakatao gipanganak sa tawhanong inahan? Kinsa maning anak sa Dios nga gipadala diin didto mataw o gianak sa inahan nga tawhanon? Wan ay lain si Ginoong Hesukristo. Kay mabasa man nato sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nga si Kristo gipadala sa Dios dinhi sa kalibutan, pero kanang pagpadala mga igsoon, wala kana mo diri sug ambak si Kristo diri sa kalibutan, kundi didto gyud na miagi og gipanganak gyud na siya sa tawhanong inahan, og walay lain mao si Mama Mary. Mao na mga higala nga grabe ang role ni Mama Mary. Kay balikon ko, inahan siya mismo sa atong manluluwas. Kung ikaw inahan ka, dako kag role sa imong anak, di ba? Dili na madinay. Natawo tas kalibutan, dako kay tag-utang sa atong ginikanan. Natawo kas kalibutan, duna kay inahan. Duna kay inahan, wa ka gipakataw sa liking kawayan. Duna kay inahan, ug kanang inahan mga higala nimo dako nag-role nimo mga higala. Inana usab si Maria. Samot na si Mama Mary kay ang iyang anak dili basta-basta, usag gyud ka Dios nga nahimong tao, ug didto gyud miagi ni Mama Mary. Unya karon si Mama Mary dako bag natabang sa kaluwasan sa tao, tubag dako kaayo 100% jud nga si Mama Mary dako kayog ikatabang sa kaluwasan sa daghang mga tao. Kay balikon ko, didto miagi og didto gibutang si Kristo sa tiyan sa mahal na Birhen Maria, nga diin ang kadtong naa sa iyang tiyan maog jud toy manluluwas sa tibuok kalibutan. Dili lalim. Unya ngano makaingon man ko nga si Mama Mary dako kayo siya role sa kaluwasan sa katawhan, dili lang kay tungod kay siya mo itaytayan, dili lang kay nga didto nagpakatao ang atong manluluwas, mismo ang unod, dugo ug bukog ni Kristo gikan to sa atong mahal na Birhen Maria. Kadtong unod, bukog ug dugo nga naangkon ni Kristo gikan to sa atong mahal na Birhen Maria. Naa ba nas Biblia? Moingon ning atong kaigsuonan nga mga protestante, kapitulo laway bersikulo ba ra man ka Carlo, wa man nas Biblia. Naa sa Biblia oy. Naa sa Biblia nga ang kadtong unod ug dugo ni Kristo gikan to didto siya mikuha sa iyang inahan mga higala. Didto siya mikuha sa iyang inahan nga mao si Mama Mary. Unya moingon mo nga si Mama Mary walay natabang sa kaluwasan sa tanang mga tao, dako kay ikatabang mga higala. Basahon ako ha sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 13 ngadto 14. Tuo magatag Biblia. Dapat inyo jud ni tuhuan. Unsa gingon diri sa Hebrehanon 2:13-14, nag-ingon dinhi, nag-ingon usab siya, mosalig ako sa Dios, og miingon pagyud siya, aniya ako uban sa mga anak nga gihatag sa Dios kanako. Tungod kay ang mga anak, mga tao man nga adunay unod ug dugo, si Hesus usab nahimong sama kanila og miambit sa ilang tawhanon nga kinaiya. Klaro ana mga higala. Unsay giingon? Tungod kay ang mga anak, mga tao man nga adunay unod ug dugo, si Hesus usab nahimong sama kanila nga miambit sa ilang tawhanon nga kinaiya mga higala. Unya mga igsuon, si Kristo miambit di ay ug unod
Ha? Unod og dugo. Diin siya miambit, didtong miambit siya sa iyang inahan. Sa ato pa ang katong unod og dugo ni Kristo dili to gikan sa Dios Amahan. Kay ang Dios Amahan walay unod. Dili po to gikan sa Espiritu Santo. Kay dili wala masay unod ang Espiritu Santo kay espiritu man. Ha? Dili po to gikan sa unod sa laing babay. Kay tungod kay ang gamiton sa paglansang unod man. Dili sa mahimong gamiton to mogamit si Kristo laing babay. No? Basahon na to sa Hebrehanon 2:13-14. Sige ngo dinhi. Og usab ako mubutang sa akong pagsalig diha kaniya. Og usab tan-awa ako ug ang mga anak nga gihatag sa Dios kanako. Nan sanglit ang mga anak mga umaambit man sa unod ug dugo. Ingon usab si Kristo. Aron mabuntog niya ang yawa. Ha, klaro kay mga higala. Klaro kay mga igsuon nga si Kristo nakaambit usab siya sa unod ug dugo sa iyang inahan. Wala siya moambit og laing dugo dito sa babay. Dili mahimo. Ngano dili mahimo nga moambit siya og dugo og ngadto sa laing babay? Kay ang dugo nga gamiton dugo man aron pagluwas kanato. Ha? Dapat adto siya moambit sa babay nga putli. Kay ang dugo nga iyang gamiton mao na ihinlo nato aron kita mahinlo pod sa atong mga sala. Unya kung moadto siya moambit sa laing dugo ug laing babay, makasasala naman to. Makasasala naman to. Therefore ang dugo nga gigamit ni Kristo paghinlo kanato dili makahinlo kay nigamit man siya og dugo sa tawo nga makasasala. Busa dili mahimo nga si Kristo moambit og laing dugo sa tawo nga aron ihinlo nato. Dapat dito jud siya mokuha og dugo nga putli, unod nga putli aron mao kanay gamiton sa pagtubos sa katawhan mga higala ug way lain dito siya mikuha og unod og dugo ngadto sa iyang ginikanan. Kay ang Biblia dili mamakak nga sa iyang pag-ingon. Ang Biblia nag-ingon si Kristo nakaambit sa unod og dugo sa iyang ginikanan sama sa mga tao sa kalibutan mga higala. Karon katong unod ug dugo ni Kristo nga atong makita sa krus nakaambit si Mama Mary ato. Katong dugo nga mibuhagay sa kamot ni Kristo, mibuhagay sa lawas ni Kristo, nakaambit si Maria ato mga higala. Og katong dugo nga giula ni Kristo mga higala aron ta malimpyo, aron ta mahinlo. Dili lang kay iya hara to. Gikan kadto sa iyang inahan nga mao si Maria. Mao ang dugo ni Kristo gigamit aron mahinlo ang katawhan. Dili lang kay iya harato kang Kristo. Gikan to miambito siya ngadto kang Maria. Iyartong inambitan ni Maria. Unya unsa giingon sa unang Pedro ay unang Juan 1:7. Atong basahon unsa giingon sa unang Juan 1:7. Nag-ingon din mga higala. Tinaw kayo mga higala. Unang Juan 1:7. Unsa giingon dinhi? Apan kung magpuyo kita sa kahayag ingon nga ang Dios anaas kahayag, magkahiusa kita og ang dugo ni Hesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Klaro mga igsoon, tinaw pa sa tubig sa butong ug hayag pa sa udtong tutok. Nga unsay giingon dinhi? Ang dugo ni Hesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Sa to pa si Kristo dihang midupa sa cross aron kita iyang hugasan sa tanan natong mga kasalanan, aron kita iyang luwason. Dugo ni Hesus mao'y gigamit aron mahugasan ta sa tanan natong kasalanan. Ug katong dugo gitawag tog dugo ni Hesus, pero dili gyud mabulag si Maria anang dugo. Pag ingon, uy, dugo man ni Hesus mao'y gihugas. Ang mabasa dugo man Hesus, wa man mingon dugo ni Maria. Dugo ni Hesus kay tungod kay si Hesus may niluwas kanato. Si Hesus may midupa sa cross. Mo nag-ingon diha dugo ni Hesus. Pero dili malimod nga si Maria apil anang dugo. Kanang dugo nga gihugas aron kita mapasaylo, dili nato malimtan ug dili nato mapapas nga nakaapil gyud si Maria anang dugo.
Kay balikon ko kay ang kanang dugo ni Hesus gikan kana ni Mama Mary. Kay baliko na to ang mong teksto sa Hebrehanon 2:13-14, si Kristo nakaambit sa unod ug dugo sa iyang inahan. Sa to pa si Kristo didto miambit og dugo og unod sa iyang inahan. Kinsa tong inahan? Si Mama Mary. Og kadtong unod og dugo nga maoy gihugas ni Kristo dihang nagluwas siya, apil og nakatabang si Maria ato. Kadakong natabang anak kung maunang kalakiha, kadakong natabang ni Maria inana nga hitabua, no? Kay mingon sila, oh, mabasa brad, dugo man ni Hesus, dugo pitaw ni Hesus, pero dili nimo malimtan nga naa diha apil si Maria. Ha? Ngano giingon mang dugo ni Hesus? Kay tungod kay sa pagkangan nga siya mo mi akto o sa to pa siya miak mo nagbuhat sa pagdupa. Mo nagingon dugo ni Hesus kay siya may midupa, siya may naghimo sa pagpalansang, siya may nagpalansang. Mo nagingon dugo ni Hesus, pero dili malimod ug dili malimtan sa katawhan nga kanang dugo ni Hesus apil na ana si Mama Mary. Unya wa di katabang si Mama Mary ana, di ba pa? Wa di makatabang si Mama Mary ana, nakatabang kayo si Mama Mary. Kay balikon ko kanang dugo ni Hesus lagi nga maoy gihugas sa katawhan, apil o gikan kana, miambit lang kana siya ngadto ni Mama Mary. Di ba? Kana lay mo hinunaon, no? Dako kay natabang ang atong mahal na Birhen Maria, mga igsoon, sa kaluwasan sa daghang mga tao. Unya unsay giingos pinadayag, lanlaing pinulungan, lanlaing nga banay, lanlain nga nasod, giluwas ni Kristo, pinaagi sa iyang dugo. Sa to pa, grabe kayo ang epekto sa pagpangluwas ni Kristo, mga higala, sa pagdupa ni Kristo sa cross. Siya midupa, siya milihok, dili jud si Maria, pero dako kayong epekto nga si Kristo nga mo'y miluwas kanato, lanlaing pinulungan sa tao, lanlaing nasod, tibuok katawhan sa kalibutan, naluwas ni Kristo gamit ang iyang dugo. O kadtong dugo nga gigamit ni Kristo, dili lang kay iya harato, gikan kato sa atong mahal na Birhen Maria. Kunya moingon mo nga way natabang og si Maria dili walay dakong papel, dako kay papel, mga igsoon, no? Dako kay papel si Mama Mary. Muna mga igsoon, pero ang atong mga kaigsuonan nga mga protestante dayon ra baning ingon nga na may libro, Brad Carlo. Ang mga protestante ha, muligwat ra ba din bugamit ba din sila libros katoliko. Na may librong katoliko, Brad Carlo, imo din ang i-deny nga si Maria giilag yun ninyong manluluwas. Ha? Matud pa nila sa mga protestante ba nga duna kuno tay librong katoliko nga gitaytulan og Mary and the Priest Meditation. Ilan ning gamiton? Ato maning basahon kining Mary and the Priest Meditation. Unya gamiton sa ni sa atong mga kaatbang sa pagtuo kini nga libro na to nga ang title Mary and the Priest Meditation, pahina 70. Diretsoon na tos binisaya, giingon dito, gibuot sa Dios nga pagaluwason ang kalibutan, pinaagi ni Maria. Mo'y nakasulat dito sa Mary and the Priest Meditation, pahina 70, nga sa binisaya pag-iingon dito nga gibuot sa Dios nga pagaluwason ang kalibutan, pinaagi ni Mama Mary. Nya moingon man din mga protestante, tanawa ra. Ha? Dili ba nga si Maria gihimo na niyong manluluwas? Dili ba si Maria gihimo na niyong Dios? Kay tungod kay giingon sa inyong librong katoliko nga gibuot sa Dios nga pagaluwason ang kalibutan, pinaagi ni Maria. Dili ba gihimo na ninyong manluluwas si Mama Mary? Inyo nang gihimong Dios. Kay mahug naman hinuoni nga kung wa pa si Maria dili maluwas ang katawhan. Kay pinaagi man ni Maria luwason ang kalibutan. Sa to pa mahug na hinuon nga si Maria mo'y manluluwas ninyo. Be, unsa may tubag na to ani? Libro man nga katoliko. Ha? Be, unsa may atong tubag ani, mga higala? Ang atong tubag ani simple ra, no? Kay pag-ingon sa mong libro nga meditation sa mong libro nga gitawag og Mary and the Priest Meditation, pahina 70,
nga gibuot sa Dios nga luwason ang kalibutan pinaagi ni Maria. Buot man kana sa Dios. Nya kinsa man kang musupak sa pagbuot sa Dios? Di ba? Kay kung atong sundan ang maong ilang argumento, nga giingon dito nga gibuot sa Dios nga luwason ang kalibutan pinaagi ni Maria, kinsa masagka nga musupak sa pagbuot sa Dios? Kay mao man kay pagbuot sa Dios nga luwason ang katawhan pinaagi ni Maria. Niya, kinsa man kang protestantiha, kinsa man kang born again na, kinsa man kang saksi ni Jehovah, kinsa ka mang iglesia ni Kristo nga musupak sa pagbuot sa Dios. Pagbuot man na sa Dios nga luwason ang kalibutan pinaagi ni Maria, kinsa man ka musupak-supak ana. May untag pagbuot ra sa Katoliko, may untag pagbuot sa Santo Papa, di man pagbuot sa Katoliko, pagbuot man yun sa Dios. Pagbuot sa Dios nga luwason ang kalibutan pinaagi ni Maria. Unsa may buot pasabot ana? Wala na namo isipa nga si Maria mao among Dios. Wala na mo isipa nga si Maria gihimo namong manuluwas. Wala man na gipahayag diha nga si Maria giisip namong manuluwas tungod kay siya mo'y Dios namo. Wala. Kay balikon ko kay daghan kay ming mga libro, daghan kay mig librong Katoliko, Catechism, Fundamentals Catholic Dogma, Fundamentals Catholic Dogma, wa gyud tudlo. Wa gyud tudlo ang Katoliko isip opisyal nga si Maria gihimo namong manuluwas og siya mo iniluwas namo dito sa cross. Wala. Walay doktrina ang Katoliko ana nga si Maria mo'y midupa sa cross aron kita maluwas. Wala. Kanang pag-ingon diha nga gibuot sa Dios nga luwason ang kalibutan pinaagi ni Maria, doon na kanang siya lawom nga pagpasabot, no? Kanang pag-ingon nga pagbuot sa Dios nga luwason ang kalibutan pinaagi ni Maria, tinuod kana, no? Kay tungod kay pinaagi ni Mama Mary, diha man gi palatay o diha man gipaagi ang atong manluluwas, pinaagi ni Maria nga luwason ang kalibutan. Kay nga naman kadidto mang magpakatao ang atong manluluwas nga mao si Kristo. Unya ikaduha, si Kristo nga mo'y manluluwas nato didto man mikuha og unod og dugo ni Mama Mary. Mao nay buot ipasabot nga pagbuot sa Dios nga luwason ang kalibutan pinaagi ni Maria. Ngano pinaagi ni Maria? Kay pinaagi ni Mama Mary didto mukuha ang atong manluluwas nga mao atong Ginoong Hesus didto sa unod og dugo ni Mama Mary. Pinaagi ni Mama Mary. Pero dili sabton nga giisip na namong manluluwas si Mama Mary, kundi pinaagi lang ni Maria. Pinaagi ni Maria buot luwason sa Dios ang tibuok kalibutan pinaagi ni Mama Mary. Kay pinaagi ni Mama Mary didto man ikuha og unod og dugo si Kristo. Ug mao nay gamito ni Kristo aron ta maluwas. Mo nay buot pasabot. Dili kay inyong lubagon nga giisip na namong manluluwas si Mama Mary. Di na mao. Kay wa mamahayag ang among libro nga si Maria mao among manluluwas tungod kay Dios namo. Dili. Wa mi magtudlo ana. Na ikaduhang punto, si Maria mga higala, no? Si Maria nakatabang masana. Makaluwas man pud na si Mama Mary. Makaluwas usab na si Mama Mary. Makatabang usab si Mama Mary sa pagluwas sa katawhan. Isip instrumento. Isip instrumento si Mama Mary, makaluwas usab siya. Makaluwas pero dili jud mismo manluluwas. Dili manluluwas na mo si Mama Mary. Isip katong midupa sa cross, dili na mao. Kundi dili si Mama Mary makaluwas usab siya isip instrumento. Mga higala, mga protestante, nganong makaluwas man si Mama Mary? Kay doon na magutay example ana mga higala kung aritas Biblia. Kining mga taong balaan, kining tao nga alagad sa Ginoo, gamito na instrumentos Ginoo, isip instrumento aron pagluwas sa iyang katawhan. Eksampulan ta na ang mga alagad sa Ginoo, mga instrumento sa Dios. Gamiton po na sa Ginoo aron pagluwas sa iyang katawhan. Dili manluluwas nga isip Dios, kundi dili makaluwas ba isip instrumento, no? Sama ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo tao lang, no? Dili siya Dios pero makaluwas Pablo. Makaluwas Pablo og laing tao. Asa mabasa unang Korinto 9:22 atong basahon na. Unang Korinto 9:22. Giingon ni Apostol Pablo, diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila, aron makabi ko sila busa
nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisang unsang paagi. Oh, tanawa ra. Dunay example na to ani mga higala nga si Pablo alagad sa Dios, usa ka taong balaan, makaluwas usab di siya. No? Makaluwas usab di siya. Kaya giingon man dinhi diha sa mga huyang sa pagtuo nahimo akong huyang sama kanila. Aron makabi ko sila, busa nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisang unsang paagi. Sa ato pa di mga higala, klaro kay mga igsoon nga si Apostol Pablo usa ka alagad sa Dios, makaluwas usab di siya niadtong mga huyang. Pero manuluwas bas Pablo isip Dios, isip mo'y midro pa sa krus tubag dili. Makaluwas pero si Pablo makaluwas isip instrumento. No? Ingon ini usab si Mama Mary. Ingon ani usab si Mama Mary. Makaluwas man gani si Pablo nga apostol ra. Ha? Alagad ra sa Ginoo. Unsa pa kaha si Maria nga dili lang kay alagad sa Ginoo, inahan jud sa atong manuluwas nga mao ang Dios. Mo nay hunanaon ba? Si Pablo man gani makaluwas man gani si Pablo nga tao lang niya apostoles. Unsa pa kaha si Mamiri? Makaluwas usab si Mamiri. Unsa pa kaha nga siya inahan sa atong Ginoo? Inahan sa Dios nga napakataw? Mao ni hunaon ba? Ato ra nang giksampulan nga kining mga alagad sa Ginoo makaluwas usab di siya. Mao na si Mamiri makaluwas usab isip instrumento. No? Dili isip absoluto. Mingon kag absoluto kanang manuluwas ba nga isip Dios ba? Na mo imitupa na to sa cross. Dito mao. No, wala na ni Mama Mary. Nga si Mama Mary manuluwas isip absoluto, dili. Kay dili man siya mo midupa na to sa cross aron ta maluwas. Kung dili si Mama Mary si Maria makaluwas usab isip instrumento. No, instrumento. Luwason ta ni Mama Mary isip instrumento si Mama Mary sa iyang anak nga si Kristo aron dadunta niya ngadto sa gingharian sa langit. Unya unsa pa? Sa Judas 1:23 ang mga alagad sa Ginoo. Mga alagad sa Ginoo makaluwas. Ha? Basahon na to ha, Judas 1:23. Judas 1:23. Mga alagad sa Dios makaluwas usab. Dara. Judas 1:23 giingon dinhi sugdo natos 22 tabangi kadtong nagduha-duha. 23 luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo ug kaluy-i usab ang uban apan pagbantay di kay bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kalibgon. Klaro ana unsay giingon ni Apostol Judas? Mingon si Judas ngadto sa mga alagad sa Ginoo tabangi kadtong nagduha-duha luwasa ang uban dinaagis pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Klaro kay mga higala nga kiniding mga alagad sa Ginoo makatabang makaluwas usab di sila ni adtong mga taong dautan. No? Ang mga alagad sa Ginoo makaluwas usab di sila. Unya si Mama Mary dili di alagad sa Ginoo, sobra pas alagad kay inahan Dios Ginoo, inahan sa Dios nga nagpakatao. No? Mo na makaluwas usab di si Mama Mary mga higala. Unsang klase nga pagka luwas ay unsang klase si Maria nga makaluwas isip instrumento, dili absoluto. Kay kung ingon kag absolute savior wanay lain ang atong Ginoong Dios ra. No? Ang atong Ginoong Dios ra kadtong midupa sa cross. Pero si Maria makaluwas ba? Tubag makaluwas isip instrumento. Kay balikon ko kay ang mga alagad sa Ginoo makaluwas man sila. Sama ni Pablo. No? Unang Korinto 9:22 si Pablo makaluwas usab siya ni adtong mga taong huyang. Judas 1:22-23 ang mga alagad sa Ginoo makaluwas usab ni adtong mga tao nga hapit na maimpierno. Naa na sa ngilit sa impierno. Makaluwas usab. Ingon ini usab